na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Pero, di man dumalayo ng atong gibuhat. Nga naman. Doon na kailaing babae nga gustong pakuyaban? Oo, doon na. Well, kalimti na lang siya, Justin. Usa. Kalimti ang tinampapay nga ganahan ni mo. Oh, Mara, Ako na lang ko ng ating manaw. Ihatag na ko ni mo ang tanang makalipay ni mo. Isaad ko na. magmalipayon lang ko uban nimo kung dili ka manabi bahin sa nito po nato. Okay, fine. Mausap niya akong gusto. Ay nakasiguro ko nga dili ka madawat sa akong inahan. O sana sa gikabalakan ako ang imong inahan. Nga nung mahadlok mong kayo kang mommy. Tungod kay daan na siyang mipasidaan sa unang panahon. Na oras nga mag-uyab-uyab ang imong sakop. Iyan ang papahawaon. Unsa? Hala no? Kay strikta ko din ni mommy ninyo, no? Mao nga ayaw ginig isaba ha. Bisan sa imong mga higala ang nitabo nato. Ato ang itago. Okay. Mausap niya akong gusto. Ganahan ko og tago-tago ng relasyon. Kay thrilling kaya, diba? So, nagkasabot na kita. Oh, yeah, of course. Nagkasabot na ta. May relasyon na ta. May mo ba? Di lang nato ni tawgon og relasyon ng atong sitwasyon. Oh, okay. So, unsa may gusto nimong itawag ni ining nahitabo na to? Usa ni ka sitwasyon og dili relasyon. Oh, whatever. Dali na ba? Oh. Hey, kalma lang. Para. Oh, nice place. Hala, ni anang mga kliyente ni Ma'am Carla. Hain pa mga kaday si Ma'am Carla. Si Miss Mara sab, wa din hi. Siya man unta ang angay mapabilin din hi. Hey, asa mo tayo? Asa tayo? Excuse me? Uy, may, Sir. may tao mo na din eh. Ari lang mo dire, sir. Ari mo dire, suit mo. Na ready na ang inyong ang kwarto. Ay, salamat. Kay, nakumanagin ang biyahe. Magkapahuway na. Andam na ang inyong mga room, sir. Ma'am. Okay, may noon. Dito. Ay, hala, may nanawag. Hello? Ales, nana pa akong mga bisita diha. Duha ka babae ug tulo ka lalaki. Yes, ma'am. Di ana sila. Maayo. At imanaw na sila ha. Hatagig kalingawan. Kay ugma sa buntag ang akong flight paingon diha. Ug kung moabot ako na ang mo take over sa tanan. Yes, ma'am. Ma'am, andaman ba nako sila og panihapon? Yes, please. Okay, ma'am. Ato di ay, na ako karong hapon na delayed lang ang akong flight. Palihog lang una ko atiman sa ako mga bisita. Yes, madam. Yes. Tuod na wag ba diya si Mara? Wa pa man, madam. Sige. Ikaw lang na'y bahala diya, ha? Sige, bye. Bye, madam. Ganon diri man ako mangutana si madam. Bahin kang Miss Mara. Dili ka ni niya makontak. Nakatuog na sa kakapoy si Miss Mara. Di sa ko makabangon kay nag-unlan siya sa akong bukton. Sam ni tabo na ko eh. Unsam ni akong gibuhat. Nabuang naman ko.
Anong di man sa kung makabalibad ining Miss Mara? Nakasahan na kiko sa akong asawa. Nakasahan ako sa among kaminyo ni Alice. Kung saan man ninako karon nga nagapos nam ko ining Miss Mara. Angay ka na ko siyang sultihan bayan sa akong kaminyo ni Alice. Pero kung nakasa man ko karon, tungod sa ni sa gusto ni Alice nga taguo na mo ang among relasyon. Kung misugot pa siya nga ipaybaw na namo sa kalibutan nga kasal nami, dili tingali untang maingon ini ang tanan. Nindot pa rin. Mayo kay nalingaw ra sab ang mga bisita ni Ma'am Carla. Ah, ni ana si Madam. Hain pa man ni Romero eh. Wa man sa magatunga. Unsa ba sa kay gibati ini tawana? Oh, hay na nga akong mga bisita kong kliyente, Alice. Ato sa swimming pool, Madam, nagalingaw og kaligo ang uban. Nya ang uban nag-inom. Okay. Nakakauna ba sila? Oo, Madam. Ako na silang gipakaon. Hama si Romero. Ina siya nga ipahilaw na og tarong ang sakyanan. Wa para ba moabot si Romero, Madam? May emergency sa ila. Mao ba? Sige. Diya lang una na. Wa pa din mo abot si Mara? Wa pasad, Madam. Sige. Tabangin lang kong atiman sa mga bisita, Alice. Yes, Madam. Mag-ilis na ko, ha? Tuod ay, kuha nga ko mga pinalit na sa baggage compartment. Yes, Madam. Mag-ilis na ko. Wa pa gyud sila magkakontak kay si Miss Mara. Miss Mara, may tingali nga, mubalik na ko sa akong kwarto. Ay, di ka. Pero miss, basin mauli na si granny nimo. Dili pala ka siya mauli. Nanawag man siya. O niya pa tong hapon or ugma. Justin, para ato kining adlawa. Unsa man ka? Bili ka excited na masolo ko nimo din sa kwarto? Ha? Dili ba ka excited? Wa ka malipay na ako? Oh, nalipay man. Dali, magdugan tag shower. O niya, mamahaw ta. Kamao ba akong magluto? Okay. Sige, anda mo na akong bathroom, ha? Bahala na lang ni. Nindot yun kayo si Miss Mara. Lahi ragit siya ni Alice. Maayo kayo siyang budag romansa. Alice, ikaw na'y bahala din ni Sabay, ha? Ako lang ipahimutang sa resort ang mga bisita. Yes, Madam. Ug kung moabot si Mara, ina nga dili mo lakaw. Kay ni anak ko. Kinahanglan makaabot ni. Sige, larga na dong. Gano kang ako manhinon ang gitugo ni Madam? Bahin siyang anak. Ganang wa man gid siya mo kontak ni Miss Mara. Hain mo sa Mr. Romero eh. Unsa ka kun? Ako na lang mo kontak ni Justin. Nabalaka naman ko nila eh. Katugnaw. Justin, kaksa ko, please. Kana ba? Busunod ka dahil kasi akong gusto. Anan malingaw ta. Kana. Agan ko ni was akong tangkugo. Ani una ta sa shower, ha? Ganahan ko din eh. Okay. Miss Love ang isang pit na ko. Love. Si Justin na tingali ni. Uy,
Dili di ay. Ah, hello, Carlin. Ate, may ibalita ko nimo. Unsa naman sab na, Carlin? Tuwa na sab sa ospital si Papa Mario. Ah. Og murag naglisod na siya. Kay gikuha sig ambulansya. Ha? Carlin, kailan mahibaw ka sa iyang kahimtang? Nabalakak ka sa atong amahan nga way hinungdan ate. Ha? Ano balaka man kaniya? Dako sig sa nato ate, ayaw kalimot ana. Dili mahitabo malimot ko sa atong amahan nato og sa atong inahan, Carlin. Pero wa na tay mahimo. Nahitabo na ang tanan. Kung gusto ka masilutan ang atong amahan, ipadakop na lang siya. Aw sultihin na lang ko kung hain siyang hospitala. Ako na mo report sa mga pulis nga nangita niya diri sa atong dapit. No ate, dili ko gusto nga magpriso si Papa Mario. Unsa? Kung dili ka gusto mapreso siya, unsa pa kini plano nimo sa atong amahan, ha? Carlin? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!